Una na itong basahon, lalaki ni. Yang pangalan si Rosmar Mercader. Shout out ni mo dia sir. Dugay-dugay man ni imuhang message dia nga magbabasa ka niya. Karon pa na ko na higayon ni. February 25 dara. Pebrero 25 Sagittario. Sagittario gyapon. Pebrero 25 Sagittario, lalaki. Rosmar Mercader. Imuha ni sir. Sagittario ka dara. Kon mahiatol sa pagsidlak sa bituon Sagittario ang pagkatao sa usa ka batang lalaki, kining bataa ulosahon ang pagtuo sa iyang katarungan, sa iyang mga hunahuna ug buhat. Ambungan, medyo gwapo-gwapo gini sir dira. Ambungan o kusgan, kusgan siya. Siya kadlukan sa iyang isigataw. Gyud. Hilabihan kadaling makahuman sa iyang buluhaton. Kon madaro, example na siya, kon madaro siya ang mahauna. Kon mag-atop sa balay, siya gihapon ang madaling makahuman. Tapos sa tanang mga buhat sir, paspas yung imuhang mga lihok, dali kang makahuman. Sa usa ka pulong siya abtik o yamot nga mga lihok-lihok, mao lagi na, abtikon gid ka diya sir. Mahal niya ang pulong. Kun musaad, tumanon gayod ang iyang saad. Kana gyud, ana gyud sir. Apan kun usa ka tawo motuyo pagpakyas usa ka saad kaniya, kanang tawhana dili na niya tuhuan bisan kanusa. Diba sir, sakto no? Iyang higala kadtong mga maligdong og manggibuhaton. Maayong mopaagi pagasto sa iyang salapi. Usa ka butang man ni siya. Usa ka butang walay hinungdan. Dili niya paliton bisan usa ka dako. Kanang mga butang nga way hinungdan, dili gid mo paliton kung way hinungdan sa usa ka dako. Kay pasaka kay hanap na. Lito sa kadako dapra apan kun hunahuna niya nga mapuslanon ang usa ka butang, kini iyang bayaran bisan sa bili nga mahal. Sumpay. Maampingon sa kadungganan sa kababayenan, siya pod tahuron og mahalon sa mga babae. Wow. Musuwag pagsamot kon maminyo. Ayay. Na nagigamayng pag-asinso ani. Pag minyo na sir, kung ulitaw pa karon kay musuwag na ka. Arang-arang imong pagpuyo kung minyo na ka. Manganak siyag duha kon tulo. Abuton sa nagkalain-laing sakit sa panuigon 4 katuig 22, 31 ug moabot siya sa kagulangon 56, tabangan siya sa Ginoo. More na imo sir. Unta makita nimo kay taon-taon naman ni imong message di nya karon lang nako kay namay nag-request diri na nang okay ko na nag-request nga magbabasa pod babae si Margie Belonta. September 8 pareha mo Sagittario, babae lang siya nya ikaw lalaki. Ipunon ta mo upload ron, ako ning upload ang inyong duha ka video. Sige, daghang kay ninyong dia. Utos mga kakitaan ni, daghang thank you. Kini atong video karon no para ni kang Margie Belonta. Nag-comment sa YouTube, niya ni basahon niya September 8 babae. Ang iyang nakabutang sa YouTube niya Margie Belonta. Shout out ni ma'am. Shout out diha ninyong tanan. Ang September 8 is babae. September 8 sa atong tanan. Dura. September 8 musubang sa ang bituon Sagittario siya. September 8 imo nang anahon diri Sagittario. Itong tanang babae Sagittario.
Karaan ni kayo mo nang kuha na ni nangagisi-gisi sigukay mana ni wala lalaki sa gitaryo dire pagkahuman sa yaha dito sumpay mao na ni ang babae nga sa gitaryo kuan ra yang basahon gamay ra di pa lalaki nga taas kayo dire pag abot dito pag abot ri babae basahon ni babae. Anay, ang batang babae nga na mahimugso atol sa pagsilang sa bituon sa gitaryo. Kinanglan kasahan sa ginikanan sa usa ka bug-os nga debosyon na nahabadlis sa iyang palad nga hanukan siya sa daghang dimalas. Maipo ang iyang puhunan gumikan sa utang sa mga tao nga kusog mo ulo-ulo kaniya. Mahurot ko na imong puhunan, ma'am. Si kanang ululuhan ka sa mga tao ay gipada sa ulo-ulo, ma'am. Ang iyang pagkamanggiulaon o pagka mabalhinon sa una-una mag-usap-usap ko na imong una muyod-yod kaniya sa kadaot. Mao ni ma'am ay gipagbalin-balin sa mga una-una ay gipagulaw-ulaw ron panahon na wanay ulaw-ulaw ron kay muyod-yod kaniya sa kadaot. Ay gigo wow ato na usbo na tong lifestyle ron, ma'am. Ang tao sa yunan lang mudaog-daog kaniya musugot-sugot siya sa lalaki siya malagmit kasab-an sa iyang hinigugma. Depende na ni kung nagianin nimo, ma'am, sa una o dalaga pa karon o minyo na karon. Kung dunggon sa Ginoo ang pag-ampo sa iyang ginikanan og ang iya mahimong sulundong babae pagyukbuan siya sa kaulitawhan ginanglan og debosyon mahilo na sa usa ka kaminyoon nga malipayon og malinawon muuswag usab siya sa iyang patigayon medyo makorta-kortahan kag siguro gamay, ma'am. Ang dapat nga pag-ampo debosyon sa Ginoo maura na makatigom siyag dakong sa lapi malumong asawa o kugihang inahan duaon siya sa mapintas nga sakit sa panuigon 3 anyos katuig 20 o 31 katuig ug kon maluoy ang Dios kaniya lugwayan ang iyang kinabuhi ngadto sa ika-56 katuig. Ora na, ma'am, ako ni ipadula kay basi pwede ka ma-screenshot ani. Kana mao na siya gamay ri kag basahon. Importante man pag-ampo ra gyud para masubay sa dalan nga tarong. Okay, thank you.